unsay gitinguha sa Dios bisan diin. Bisan asa unsa may gitinguha sa Dios kanato. Mayong buntag mga higala. Ug ganiya na usab kita karon sa atong adlaw-adlaw nga topic about sa Biblia. Ug mao kani ang ikaduhang pangutana mga ka-idol bahin sa adlaw sa kalawasan ug adlaw sa Ginoo. Mao na ikaduhang pangutana, unsay gitinguha sa Dios bisan diin. Bisan asa unsa may gitinguha sa Dios kanato mga tawo. O atong mabasa sa 1 Timoteo 2:4 ug paminawan ninyo mga higala. 1 Timoteo 2:4 nga buot nga maluwas ang tanang tawo ug mahibalo sa kamatuoran. Ug mao gito mahigala ang buot nga tinguha sa Ginoo diri kanato ug sa tanang mga katawhan nga maluwas kita. Ug aron maluwas kita, unsa man ang iyang espesyal nga gihatag, unsa may espesyal nga gihatag nga pulong para nato. Unsa man sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 6 hangtod sa 7. Paminawan ninyo mga higala. Lumapit na kayo sa Panginoon at tumawag sa Kanya habang naririyan pa siya para tulungan kayo. Talikuran na ng mga taong masama ang masasama nilang ugali at baguhin na ang masasama nilang pag-iisip. Magbalik loob na sila sa Panginoon na ating Diyos dahil kaaawaan at patatawarin niya sila. Ug mao kadto mga higala. Ug hinaot nga biyaan nato ang atong daotang buhat nga kalibutan. Hinaot nga moduol lang taniya aron kitang tanan maluwas. Og maorto mga higala og sa akong sunod nga topic katulong pangutana mao ni. Human sa adlaw sa kaluwasan, unsa ang sunod? Unsa kuno ang sunod sa adlaw sa kaluwasan? Ug mo na mahigala og hinaot nga maminaw gyapon ta og inyong tan-aw na ako mga video. Abin niyo mga higala, ang kaning pulong sa Dios dili gyud mawa hantod-hantod. Ug mo na mahigala hinaot nga inyong kamay lang pagsagad ning video ha. Nga inyong paminawon ba? Paminaw lang. Ug daghang salamat mga higala.